I will toast look your buwa. Ang lasa nila. Ngayon na siya lamas, no? Ano natin, kaya wala lamas, di ba? Diretso lang doon na. Ang uban. Okay ra ma'am, i-Europe ang sili ma'am. Oh, harap lang. Dili na siya, dili siya palungon ma'am para maitos niya. Kung mga gadaglam siya oh. Parang That is the buwa. damor na madugay siya, damor na siya itong lami, itong las. Huwag nga mo toyo, di ba? Oh, blaster. Gumanin mo sa sabaw. Parat na. Kaya siya, tay? Yung sabaw sir. Sabaw sa katong utok, no? Templado sa dangin ng sabaw. You like it or like it? Dili man kayo ma'am. Utok man siya. Dili man siya ka ng baboy na panis sa tuwa sa baboy. Lisa. Lagi na. Yan. Maitos. Ano mo, mulapot ba? Ang nipis na siya maayo. Mut na lagi. Mut na. Ba't ni pag sila? Dali sila eh. No. Gaan ka? Hadlok ay, di ba? Ang lasa ng birthday. Dinuguan. Hindi ko. Ang liver ba? Para mo. Mag-wear lang ko just in case. Pero, kailangan ko. Bali na rin ano. Matulog niya siya po. Pwede na siya, tay? Okay na ako nagamitan. Pwede na ha? Oo, okay na siya. Ate ah. Na, ikaw daw, first blood, first blood. Sa'yo na. Girl dinner. Ma'am, ano yung girl dinner? Girl dinner? Ano mo na siya, oh. Hey, this is the Disney Channel and this is my girl dinner. Saan lasa? Kayo. Dami? Ang lasa kel. Pag-gloves ko pa. Mga kuwan. Maka ng liver spread. Ay, liver. Tingin, sabi dyan. Masya ka na adobo. Nagsabaw sa adobo ba? Ni mama. Tingin. But like na mag-texture sa liver. Sabi sa, set up and just eat. Tayo pa kainit. What do you think? Wait. Nag-order ka drinks or dili? Be, hali be. Jillian. Be. Jillian. Itay, try. Ah. I-try lang, kadit gamay lang. Try lang. Try lang. A little lang, a little. Ano yan? Ano yung ilapatong namin sila Jake? Wala, may oras. Pila biya miyatong sa deka. No. Purong ka. Para to, ano? Gulang 15 eh. Ulangan ka? Wala na. Kamu? Sama siguro? Sus, wala ka na itong mall. Purot. Ulang ka. Minaw? Kasi doon ka na ano. Pig's brain, no? Ito, ito na ito. Nami man eh. Hindi ka skilled magkuha kit kilid lang. Paig mo kilid. Importante. Utok na. Dakoy mo intelligence. Namay sa drinks? Kuhaan ka bro. Kupan. Pat. Namat.
5? Bilian? Nothing.